Pasado las 8 kaganihang buntag nagkaguliyang ang mga empleyado sa Kapitolyo human sila makadungog og buto-buto gikan sa ikaupat nga andana sa Palace of Justice. Ang mga gwardya sa Palace of Justice nagkupot na sa ilang mga armas samtang dunay mga sakop sa SWAT nga misud. Sa paggaganamo paingon sa gigikanan sa buto-buto, mao kini ang among naabtan. Dunay gigawas o gigayungan nga babay si Fiscal Maria Teresa Casinyo. Magdagbag? Oh. Magdagbag, wala ni dili ni. Ati ni sa hearing, dili ni siya pinirisyo. Sa pagsud namo sa Palace of Justice, din sa may hagdanan sa West Wing, nagbuy-od kining Canadian National nga giilang si John Pope. Siya ang gitudlong gunman. Doon na siya isamad sa iyang ulo. Ubos sa iyang tiil ang 38 kalibre nga armas nga iyang gigamit pagpusil kang Fiscal Casinyo. Dinhi na nasuta nga unang namusil si Pope sa sud sa Municipal Trial Court in Cities Branch 6 kung diin siya nagatubang og 8 ka kaso nga malicious mischief. Iyang gipusil og una ang complainant sa maong kaso nga si Dr. Reynold Rene Raffles nga presidente sa Homeowners Association sa subdivision nga gipuy-an ni Pope. Si Dr. Raffles gipusil ni Pope sa Tangkogo. Human gipusil ang doktor, gipusil usab sa foreigner ang abogado niini nga si Attorney Jugian Achas. Matod sa mga saksi, kinsa naasud sa sala ni atong higayuna samtang nagpaabot sab sa hearing sa ilang kaso nga kalit kayong hitabo. O buto-buto sa armas na lang ang ilang nadunggan, dungan sa pagbuyod sa lawas sa doktor o abogado. Pusil kaduhan ng pusil. Gigunitan ko siya Achas. Ako gigunitan ko ba kay matumbanan. Sigig sulti, magsigig sugawas at dugo sa baba, sirit sa iskilid. Nitali ko dihan, lakaw lang mo rin natin happen. Muna ko nga ka na pag buto, buto. Nakakpa na itong buto. Buto na sir. Pag kaduhang buto, sila po ang Amerikano, nagbit-bit armas. Ay, nagawin taon nun. Kaya ako pag magsigin na siya buong Sa pagkakaroon, suspendido una ang tanang transaksyon din sa Palace of Justice. Gani bugtong mga empleyado lang ang makasud gawas ug kadtong mga tawo nga dunay importante kayo nga tuyo ang gipasud. Kini tungod sa nagpadayong investigasyon sa nahitabong pagpamusil kaganing buntag. Usa kaya no nga inom-inom og singalong sa magbarkadang pulis ang miresulta nining nagpasag nga dugo niadtong Sabado dinhi sa sitio Eja, Barangay Guadalupe. Gingong nagkasumpaki sila si PO1 Anthony Gonzales ug PO1 Ray Gabutan ang maging-agong pulis. Suma sila mga kauban sa inom, pagsuya-suya sa area assignments, o hinungdan sa away ni Gonzales o Gabutan. Ang tag-iyo sa panimay nga nahitabuan, mingon nga hubog na si Gonzales dihang nagkainitay sila ni Gabutan. Si Gonzales ato ang madestino sa Siquijor, samtang si Gabutan dinhi sa Guadalupe Police Station. Matud pa, una nga may bunot og armas si Gonzales. Wala makadawat ang inaan sa usa ka 23 anyos nga lalaki, kinsa namatay human giimbestigar sa mga gwardya sa usa ka department store dihang gidakop tungod sa sala nga shoplifting. Kung shoplift ang usa ka tawa kay katungod nga mo patay o mo bunog. Matod pa sa inahan nga si Pet Soledad Bukayag, dili siya makatuo nga gipatol ang iyang anak dihang gidakop sa mga gwardiya sulod sa usa ka department store nga nahimutang sa may eskina Dan Colon, P. Lopez Osmeña Boulevard. Patong-patong nga reklamong administratiba o kriminal ang gipasakat sa pamilya ni Mario Alti Dukayag batok ni PNP Medical Legal Officer Dr. Nestor Satur tungod sa iyang sayop nga autopsy report sa kamatayon ni Mario Alti. Kahinduman nga migawa sa autopsy report ni Satur nga namatay sa sakit nga TB si Mario Alti sa kuhe sa re-autopsy sa National Bureau of Investigation nga cerebral vertebrae fracture. Giaso ni Marie Chantil Dukayag sa mga tawo nga mialirong sa ilang gihimong prayer rally at tubangan sa Metro Gaisano Colon kung unsay gidangatan sa iyang manghod nga si Mario Alfi kinsa namatay tungod sa kulata sud mismo sa maong tindahan. Pagkita ko na sa karong driver nga nakakita sa siya, gibuhian ang mobile, gibundat. So man, alibay siya pangihi. Kita ng driver sa bihar ng Tebalo rin nga ako nang nakita nga na hindi murag gihog na ilang gisusi diri. Kagahapon sa udto, naalarma sa Balamban Police Station nga adunay usa ka babae nga gilabay didto sa Cebu Trans Central Highway. Napalgan sa mga pulis ang usa ka patayng lawas sa wala pa mailhi nga babae. Walay identification cards nga nakuha sa mga pulis gikan sa patayng lawas. Dinhi sa sitio Tigbaw sa Barangay Talamban, ning dakbayan sa Subo, doon sa Merville Subdivision, nagparking daplin sa karsada kining color gray Toyota Hilux kagahapon sa hapon. Mitugma ang deskripsyon sa gipakita nga sakyanan ug sa lalaki nga nagmaneho niini. Ang kapitan, dunay samad pinusilan sa ulang pahin sa iyang dughan. Ya pakuli na po muna na akong nagian pero di ko kumpirmado nga siya. Pero karon itanaw na ko siya. Duna na niabot sa lugar nga nakuhaan sa among kamera nga babae nga naghilak. Apan kini dayon ang sunod nga nasaksihan sa mga tao sa lugar. Sarado walang kasi.
Ang mga igsuon di ay og kabanay nga miila ni Kapitan Oybines. Oh my God, wag yung manood niya! Oh my God! Ilang gihangyo ang kapulisan nga pugson pag-abli ang pugtahan sa sakyanan sa pamasin nga buhi pa ang kapitan ug madala sa tambalanan. Apan bisan gipasabot sila nga adunay prosesong sundon, napugnan man tuod kining lalaking naghukas nga nangita og bato. Apan kining usa ka lalaki nga nakakita gyud og bato nga nakuhaan sa among kamera sa kalit lang giilog. Ayaw na dinahay. Sige, sige na. Sige na, Day. Lakit sa nahipos sa kapulisan ang 48,000 nga cash nga nangatagak gikan sa bulsa ni Barangay Captain Oybines. Usa ka islag sa bala sa 45 nga pistola, 2 ka magasin, holster, relo, bag sa usa ka babae nga dunay mga importanteng mga personal nga butang, arios, identification card sa Social Security System ni Rohama Luwagi ug ID ni Police Officer 1 Noriel Luwagi. 90% sure na ang Cebu City Police Office na suicide mo gikamatyan ni mabili Barangay Captain Ray Oybines kinsa napagang patay sud sa usa ka gray Toyota Hilux nga iya sa gobyerno kagahapon sa hapon. Ang kapulisan nagtuo nga planado tanan sa kapitan ang papatay sa iyang hinigugma nga si Rohama Luwagi. Ang maong task group lang kuban sa Homicide Section, City Intelligence Branch, Investigation and Detective Management Branch ug Police Station 2 dinhi sakop ang hitabong krimen. Tutukan sa kapulisan ang posibilidad nga may kalambigitan sa anti-drug operations ni Tabanaw ang rason sa pagpatay kaniya. This was is from PDEA, so ang work nila is always focus on the drug syndicate. So yun na magiging unang titignan natin. Mi pabuhagay siyang gibati ngadto siyang higala ang asawa ni Jesse Tabanaw kinsa gipusil patay niya itong Sabado sa gabi diha sa Maydan Iscario. Mi padayag kining wa siya na sayrang death threat sa iyang bana. Gani ang tarang lakaw sa iyang bana giingong pulos confidential. Dili siya maghisgot o anything about work kay everything is confidential. Matud pa ni Katrina nga kay ang katapusang text nga iyang nadawat gikan sa iyang bana dihang padong naunta kining mukuha kaniya gikan sa usa ka late dinner celebration human midaog ang iyang higala pagka Miss Prespidam niadtong Sabado sa gabi. Okay, tambay sige siya ingon ana ba tambay. Nabot kog IT park, kun akong IT park, diri na lang kukuha. Siya okay. Okay. Mo na siya last. Natinga na lang si Katrina dihang wa na motubag sa iyang tawag og text si Jessie. Hangtod nga usa sa iyang higala sa media nga kuyog niya niadtong tungura sa taxi, misinggit human masayri ang hitabo pinaagi sa post sa Facebook. Gihulagway ni Tabanaw kung unsa ka maayong tawang iyang bana ug kung unsa ni ka maayong amahan ngadto sa iyang anak. Gani giingong excited na kini nga mag-leave alang sa umaabot nilang anak nga mogawas karong umaabot sunod buwan. Mao bitaw nag-joke ko ba kay nung tana mo is naabay kontra his whole life. Ako ra iyang kontra. Ako ra iyang kontra. Nga na siya ka maayong tao. Never bitaw nga niabot sa point na siyang biyani ang family. At ang ugma sa ikaduha o katapusang hugna sa Aksyon Bisaya Year-End Report. Trahedya sa kadagatan. Malagin ako makayaw ka na. Tumagin ko na lang itong kuhan na Kusog nga lino. Super Bagyo. Dagkong sunod. At ang